Lisod kaayong mailhan ang mga tao na manipulator. Pero unsa bay mga timailhan ani mga tawhana nga nagamanipulate sa atoa? Number one, pagkontrol. Ang mga manipulator kanunay nga musulay sa pagkontrol sa imong aksyon, emosyon ug mga desisyon. Gamito nila ang guilt, pressure ug uban pang mga taktika aron makuha lang ang ilahang gusto. Ikaduha, pagpakaarong ingnon. Ang mga manipulator maayo kaayo sa pagpakaarong ingnon. Magpakita na sila og maayong mabination apan kini usa lamang ka maskara aron matago ang ilang tinuod nga mga motibo. Pagduda sa imong kaugalingon. Ang mga manipulator kanunay na musulay sa pagduda sa imong kaugalingon sa imong abilidad. Mao gyud ni ang trabaho sa mga manipulator. Ilang i-question ikaw mismo bilang ikaw para makontrol ka mismo. Next, paggamit sa emosyon. Ang mga manipulator maayo kaayo sa paggamit sa emosyon. Batok sa imuha. Mahimo nilang gamiton ang imong kahadlok, kasubo, o kalipay aron makuha lang ang ilahang gusto. Sunod, pagpangayo ug pasaylo. Bisan kung sila ang nakasala, kanunay silang mangayo ug pasaylo apan dili yun magbag-o ang ilang pamatasan. Sunod, pagkawalay pagsalig. Ang mga manipulator dili kasaligan. Kanunay nilang gisi ang ilang mga saad ug dili nila sundon ang ilang mga pulong. Pagpangayo ug tabang. Apan dili yun sila mutabang kanimo. Dili tanang tawo nagpakita niini nga mga timailhan sa usa ka manipulator. Apan, importante nga mag-amping ug magtukod og mga utlanan. Kung gibatik nimo nga ikaw ginamanipulate, importante nga mangayo og tabang gikan sa usa ka tawo nga imong gisaligan.